The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. Hast thou not known, hast thou not heard, that the everlasting God, the Lord, the Creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is weary? There is no searching of his understanding. He giveth power to the faint, and to them that have no might he increaseth strength. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Hosea chapter 4 verse 6 says, "My people are destroyed for lack of knowledge." Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Let us examine our conscience and see if there are some sins that we are keeping. These sins become barrier to our study. Mahimo lamang kining babag. Busa ato kini sugid ngadto sa tubangan sa Dios aron kita malimpyuhan. 1 John 1:9 nagatugon kanato. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Banalang kanimo higala dili pa Kristohanon, wala pa'y kaluwasan, gidapit ka, giawhag ka sa paggamit niya ng imong free will to make the most important decision in your entire life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31, nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again nga mong
pahimuslan kining grasya nga pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong pagdaka na mo nining napita sa makausapa. Timailan nga nagalihok ngayon ang imong grasya. Imo pa kaming gipabuhi tuon lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, o sa imong kortesiya nga dili kami takos. Panikaw nagapadayon gayud sa paglihok sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami, tultuli kami, o lamdagi kami. Pinagi sa Espiritu Santo karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, welcome na usab niining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Niya pa kita magadupot, di man nato nga ang atong uluhan, how to be a winner in this life and in the next. Unsaon nato pagka himong mananaog ni ining kinabuhi og dito na sa sunod nga kinabuhi. So, padayon ta sa pagtuki sa mga puntos doktrina nga gikinahanglan natong magamit sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Okay? Kagahapon atong gihisgutan ang mahitungod niya atong suludnon nga kalipay, inner happiness, gitawag na to plus H. Nga kining plus H ato nang ginaingon kanimo, iyaha kining kalipay sa Dios nga atong maangkon sa diha nga kita makakabuot na gyud. Yan ang spiritual maturity. Kay kitang tanang mga magtotoo, gibanduan man sa pagtuon sa pulong sa Dios, pagpatubo, kini ang process sa pagpatubo sa atong kalag. O pinagis pagtuon, pagtuo, kanang hangop, paggamit sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. So sa atong pagbuhat nini adlaw-adlaw, maganaman po kitag tubo ang atong kalag, I mean. So, naibaw na ta sa tulo ka ang sa spiritual growth, spiritual ng pagtubo, ang una nini ang atong pagkabata. O niya, ang sunod nga ang maong pagkahingkod, o ang ikatulo, mao na nakinatumyan ang atong pagkahamtong nga mga Kristohanon, spiritual maturity. O diha na makabot nato ang katakos sa pagkinabuhi, pagdawat sa panalangin, katakos sa paghigugma. In other words, ug langkubo nato kini capacity for life. Na natay katakos sa pagkinabuhi. Ana na nato masinati ang atong pagkamananaog ni ining kinabuhiya o atong i-maintain kana, pagpadayon kana in our spiritual momentum aron sa ingon niya na ang atong pagadawaton nga mga panulundon didto na sa eternidad uban sa Dios. Atong mapahimuslan. You see, dili nato kana maangkon kung dili kita makatuman sa mga requirements nga gimando sa Dios. Mao nang sige natong tuon ang pulong sa Dios aron atong makatunan, mailhan, masabtan sa pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. So kining matang sa kalipay atong maangkon. O kining maong kalipay dili ni mag-agad sa mga tao, sa mga butang o mga sirkumstansya sa kinabuhi. O ang paagi nga kini atong maangkon, atong gamiton kadtong tulo ka espirituhanong kahanas, the 3 spiritual skills, aron makabot nato ang spiritual adulthood. Okay? Now, ang tulo ka spiritual skills nga ato nang natunan mao katong spiritual self-esteem, spiritual autonomy, ug ang spiritual maturity. So, sa
kanang kabot nato ning spiritual self-esteem, mao kini ang sinugdanan sa atong pagkakontento sa atong kinabuhi. That's the beginning of being content in life. So, gawas pa niini ato sang gihisgutan kadtong 5 ka mga ang usab yadtong dakbalay sa atong kalag, the edification complex of the soul, nga diin ang unang ang niini mo nagiingon og grace orientation, ang atong pag-anad kanang pagkaingnon ta, well, ato na lang gamiton kanang pulong pagkabaid, mayong pagkabaid, okay, grace orientation. Ang grasya na gyud ang atong makita, mao na gyud ang atong makita sa atong pananaw, grace orientation, nahaluna inunta, naluna na gyud ta sa grasya. Kaduha, mao ang atong inunta agalon, nahimutang agalon sa mga detalye sa kinabuhi, dili ulipon. Kay kung ulipon kas mga detalye sa kinabuhi, then sila ang mukontrol nimo. Magsige kag mamalit og mga butang nga wa nimo kinahanglan. See, mo na you become a slave to the details of life. So karon ang ikaduhang ang mao ang mastery. Ikaw na gyud ang mahimong kanang agalon. Sakto ba ng binisaya? Master of the details of life. Ikaw ang agalon. Ikaw nagakontrol. Ikatulungan ang mao ang imo na karon nga pagkahayahay diha sa imong panghuna-huna. Nanay pagkahapsay, nanay pagka kanang hanoy na. Okay? Mo na relaxed mental attitude. Kaya nga naman, you are free from any personal sin. Sin of the mind, sins of the tongue, overt sins. Wala ka niya na. So, ang imong panguna-una, relax. Hayahay. Ewa may hasol diha sa imong panguna-una. Huwag naghasol nga mga sala. You see? So, naiubang mangutana. Mangutana na ako. So, posible di ay nga kita magkinabuhi nga waysa. Tinood. Ang uban, maglisod sila tubag niya na. Kaya di sila siguro. Well, of course, tinood na nga natay kinaiyang makasasala. Nga mao magkani ang inunta sa English, culprit. Nga mao na magatukmod na tos pagbuhat ng mga sala. Niyaman sa itong tibuok lawas, ang silda, sa atong kalawasan, na puno ni sa kinaiyang makasasala, gikas tumoy sa itong buhok, ngadtos tumoy sa itong lapalapa, na puno ni. Mao ni ang culprit. Okay? Mao na tag-dumbol ba nato sa pagbuhat ng mga sala. Mao na nga. Moingon ang uban nga. Imposible nga wa kay sala. Well, sa pulong sa Diyos atong pagtuon, posible. Mao bitan na itong gitun-an kining dakbalay nga atong tukuron. Kasabot ka? Kita ang mutukod niini sa atong pagpadayon sa pagsibog sa unahan sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Pinagis pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw. So, mao na nang makaambot na ka ng ikatulong ang relaxed mental attitude. Managiingon sa English. Kaya wa man ka magtinir na og mga sala. Imo dayong isugid ngadto sa atubangan sa Dios. Imong ang kunon ba? Matag higayon nga ikaw makasala. Imo dayong isugid. Pananglitan ako kataga kanang common kayo ng mga hitabo o mga ihemplo sa atong pagkasala. Now, pananglitan naglakaw ka sa dalan. O niya, sakalit lang imong sugat, hinagbo nimo tong imong kanang kontra, butang ta.
imong gikaaway. So, sa pagsugat ninyo, murag mo kanang bagting dayon ang imong emosyon nga murag ani ana pud ni akong kontra. Nagkasala ka. It is sin. Sa kanang ingon nimo niya nga ni ano pud ni akong kontra. So naglagot ka gyapon. Na kay pagdumot. You see? So diha imong isugid na ngadto sa tubangan sa Dios mentally. Samtang naglakaw ka. Ginoo kadto sala to akong gibuhat. Ako kining isugid diha nimo ay admit ako kining angkunon nga nakasa ako adto Ginoo. So diha unsa may gisulti lagi sa 1 John 1:9, if we confess our sins na ang Dios is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. I-appeal na itong imong nakalimtang mga sa. Samtag na. So diha, mo na ihimplo. Ihimplo lang, ha? So, automatic, mahimo na gud ng, say, in English pa, kanang second nature na nimo. Sa every time ka makabuhat og sala, imo dayong isugid ngadto sa atubangan sa Dios. Naibaw man ang Dios, ana man siya tanang dapit, so mahimo nimong isugid dayon nimo. Samtang galakaw ka, kasabot ka. So mo na ang paagi, protocol na sa Dios. So diha ikaw sa iluon. So posible ang tubag sa pangutana mahimo diay nga wa tay sala. Mahimo. Mao ni nga itong gitun-an nga mga kamatuuran kinis pulong sa Dios. Nagapa-tinaw yun nato. Paklaro ka nato nga posible may puruhan nga ikaw magkinabuhing way sala. Well, of course, depende na nimo sa imong kabubuton. It's a matter of choice. Mahimong isugid nimo. Nabitaw ng if, nag-una bitaw ng 1 John 1:9 nga if, kung, na ay kondisyon. Kung di mo isugid, pasaylo ka. Apan kung di ka masugid, sa man po pasaylo. Nagasabot ka. So mo ka na ang kining mechanism sa kanang rebound technique. Gingan naman na to. This is the doctrinal terminology nga itong gigamit. So, posible, mahimo nga magkinabuhi ta nga waysa. Mao na ang ginganlan og sunum bonum sa kinabuhi. Mao na naigingon og spiritually mature ka na og nahimo ka ng mananaog. You see, you are a winner believer. O ikaw, angkon nga invisible hero sa tubangan sa Dios. So, mo na ikatulong ang sa dakbalay nga itong gitukod. Relax mental attitude. Wa kay mga salang personal. Wala. So, adto ta si kaupat nga ang categories of love. Okay? Tulo. Ang una niini, love for God. Ang atong gugma ngadto sa Dios. Mao gyud na maguna. Ikaduha, ang gugma sa tukmang babae ngadto sa tukmang lalaki. So in other words, in English pa na, love for right man, right woman. Mao na ikaduha. Ang ikatulo, your love for all mankind. Higugmaon na ito ang atong isig katao. Isig kaingon. Isig mo na ikaupat nga hangang 3 categories of love. Love for God, love for right man, right woman, and love for all mankind. Okay, mo na ikaupat nga hangang. Ikalima, mo na itong plus H, inner happiness, sulod nun nga kalipay. Nasa sulod, of course.
sa atong pag sinati na nini mo ni the penthouse ining dakbalay og mo nay gitawag na itong kagahapon naghisgutan at mo nay tapangko, meaning slanting roof for kanang pagpasilong nimo, protection. Slanting roof for protection, tapangko. So mao na ang atong gitukod nga dakbalay. I hope na sabtan nimo na. I hope na kanang natugkad nimo ang bot nato ipasabot niini. Now, okay. Well, of course, volition is to be used niini in learning these things. Ang atong kabubuton lagi. Kay all of life is decision making. Ayun na nagkalimti. So, okay. Now, padayon ta, ato man tong gisugutan kagahapon ang 2 Corinto 12:10 nga nagaingon nga, that is why for Christ's sake I delight in weaknesses, insults, hardships, persecutions, difficulties, o nagpadayon kadto pagingon, for when I am weak, then I am strong. So, mo kanang agi kitang mga magtutuo, mo agi og mga pagsulay. Of course, sulayan ta na bitaw 8 momentum tests nga atong gihisgutan kagahapon og mo na nga kaning mga people testing, ehemplo nini slander, pagdaot, o kining thought testing, kining atong pangunahuna, sulayan, kanang mga pressures, mga pagpiit, pagduot kanato. System testing. Ang system nining kalibutan na ihan ni Satanas. So pag sulayan kita nining maong mga systems. So pinaagi nini ehemplo nini mga persecutions, mga paglutos, you see. Kanya ehemplo sa disaster testing, mga distresses, mga gumundhap, okay? Tugkan na itong mga Bisaya. So, kini mga butanga, masinati kini nato nga mga magtotoo sa diha nga anaata sa kanang ubo sa momentum testing. So, these things we are mentioning will be experienced by us. We will experience them when we are already under momentum testing. So, nagkasabot ka? Okay. Naghapon, nato man itong isgutan, may tungod ang sharing the perfect happiness of God. Problem-solving device number 7 man kini. So, kini maong matang sa kalipay, di nato masinati pinagi sa itong pagbati nili. Cannot be. It cannot be experienced through emotion nili. This happiness kini maong matang sa kalipay, mo ni the mental status of a mature believer nga naay pulong sa Dios nga nagaling na, metabolized na. O ang Biblia naay labihang daghanang mga bersikulo nga nagasaysay nga bisag taliwa sa mga trahedya, mga kanang grabe nga mga katalagman tingali nga mga disasters nga moabot sa itong kinabuhi, kining maong matang sa kalipay, magpabilin, will exist, will stand still, and can still be enjoyed sa usa ka hamtong nga magtotoo. Dili matarog ang hamtong nga magtotoo. Although naman lagi siya kinayang makasasala, bantay, mo na nga, samtang ikaw nagapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos sa imong spiritual momentum,
kining kanang kinibang power sa old signature can be neutralized. Nagasabot ka? Murabag maduon nimo ba? Maduot nimo? Hantod nga kanang mawagtang na gina? Murabag mawa na gina sa imong kinabuhi. Di na ka magpa-ubos. Di na ka kanang pailalom niya ng gahom sa kinayang magsasala. Kay usa man ni sa mga kanang kaaway nato ingon nga mga Kristohanon. Nanomdong ka sa mga major enemies nato, spiritual enemies, the world, the devil, the flesh. Ang kalibutan, dili ko ng kalibutan na itong nakaulakawan, gipuyan dili. Ang sistema, niya ining kalibutan na. Kaya gidumala malagi ng kalibutan na ni Satanas. Gitugutan siya sa Diyos. Apan dili ni iyang kalibutan, of course. Dili, gitugutan lang ni si Satanas sa pagdumala. Okay? Kaya tungod lagi sa langit nung away nga ilang they are waging the angelic conflict, yung tawag nito sa doctrinal terminology o sa kanang ordinaryo nga pagkasulti, espiritu anong away na espiritong away tali sa puwersa sa Diyos batok sa puwersa ni Satanas. Ug naatas taliwa papilion ta. Kasabot ka? Sumo na ang usas kanya kaaway na to ingon ng mga Kristohanon ang kalibutan, ang sistema nini. The world, the devil, ang yawa, si Satanas, ug ang iyang mga demonyo. Atong mga kaaway. Mga espirituhanon ni atong mga kaaway. Na sa manimog, huwag kay pagtuon sa Diyos, unsa mang espirituhanong hinagiban niya mong gamiton. Armas ni mong espirituhanon, bato kanila. Pildi ka. Nagkasabot ka. Now, makaako ka ba nga mapildi ka ni mga espirituhanon na itong kaaway? Nakabubuton sa Diyos nga kita mahimong mananaog. God wills that all will become victorious against these spiritual enemies. Mao na kabubuton sa Diyos. Marang isang kapan taniya sa tanan itong gikinahanglang mga hinagiban. Ang pulong sa Diyos is di espada sa Espiritu Santo. Okay? So mo na ikaduha. Satan and his demons. So gang ikatulon sa man, kini nga itong kinahiyang makasasala. Mo na ikatulon na itong dakong kaaway. So mo na nga, kung magsigit tagtuon sa pulong sa Diyos, spiritual momentum kini, ang proseso, gitawag na to sa doctrinal terminology o kanang spiritual momentum pagbuylo, atong Kristohanong pagkinabuhi, then maanam na natog suppress, maduot ang gahom ni ining kinaiyang makasasala. So di na ta magpapildi. Okay? O niya, natas bisag natas taliwa sa mga mo lagi ning punto dinhi, bisag natas taliwa sa mga kanang gumunhap, mga trahedya, mga katalagman, tragedies, disasters sa atong maagian sa kinabuhi, kining maong matang kalipay magpabilin kana siya diha nga magbarog an ato gihapon kanang mapahimos lang we still can enjoy this kind of happiness. Ang mature believer ang makapahimos niini. Apan kadto mga bata pa, mga baby believer pa, wala pa. Mga hingkod pa, di ba kayo? Ang ilang magamit, mao tong kanang defensive weapon pa. Apan ikaw nga mature believer na, you use the offensive weapon. Now, okay. O sa atong inaingon ni mo kagapon nga, kining maong matang sa kalipay nga, higpit niya, perfect kind of happiness. May kalabutan kini sa imong pagkat-on sa tulo ka spiritual skills. Okay? So this perfect happiness is related
to the three spiritual skills, namely, spiritual self-esteem, ikaduha, spiritual autonomy, ikatulo, spiritual maturity. So, this undergoes the preventive providential suffering. Kini kung preventive providential suffering, pag antos kini nga gihatag kanato aron kanang nagisangkap ni kanato, no? Mudangat kini kanato, kini maong mga pag-antos nga to prevent us from unsa falling nga kita to prevent us from missing the mark ng bot pasabot nga kita dakinas na punta lukapan na punta sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. So this is to prevent pinagis paggamit ning tulo ka spiritual skills. Gasabot ka. Okay, ato magilikbitan kagahapon, no? Ang 8 ka momentum tests. Momentum testing. Unsa man kadto to? Ato na sang labason sa atong panumduman ang nag-una gyud ini ang old signature. Kinaiyang makasasala. Ikaduha, kini pagsuway, ang musuway nato kini nag-una gyud ang kinaiyang makasasala. Ikaduha, unsa may mga ehemplo nga kanang isuway sa kanang kinaiyang makasasala. Well, sa pagtuod na to, pag kanang unsay nga na pag dumbol na to nga pagbuhat og sala mo bitaw ang old signature mo manay culprit lagi. So mo na mo sigig tuod na to, sige buhatan na wala andar na mo na maga tuod nimo sa pagpakasala, old signature. So God wants you to suppress that kanang power niya ng old signature. O unsa man ang kanang antidote nini kining power sa old signature, Bible doctrine, pulong sa Dios nga imong gituuhan, gihangop o imong gigaling. Of course ang mugaling nga Espiritu Santo, dili ikaw ang mo metabolize ba. It's God the Holy Spirit who functions His ministry of metabolizing the Word of God that you have learned. So mo na ikaduha, okay, old signature ang una. Ikaduha, mga tao. You see? Ang imong mga higala, mga kanang hinigugmas kinabuhi, kini sila gamito ni sa pagsuway nimo. Mao bitaw ng momentum testing ni atong gisutan. Pagsuway sa imong pagbuylo kung musigi pabagyo ka. So people, ikatulo, thought, imong panguna-una. Ikaupat, systems. Okay? System ni Satanas ang pasabot. Ikaupat na, ikalima, arrogance complex. Mura mangyug kinaiyas tao kining pagkamapahitason. Mao na nga iduot na pinagi sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mawa na nag-anam-anam. You see? So mao nang arrogance complex. Ang sunod, ikapila naman na ikaunom, mao na ng hatred complex, ang imong pagdumot na kasilag, kanang well, of course, mga synonym na sila. Mga kasilag, mga pagdumot, kalagot, hatred na. Okay? So, ayan ang imong kinaiya. Musigi ka ba o ka ng dumot, kasilag, nganto sa uban. O niyang pito, mo na ng disaster. Testingan tas pinagi sa disaster. Mga katalagman. Niya ang 8, mo na ng prosperity. Prosperity, pag-uswag na nimo, pag-asinso nimo. Suwayan ka. Magpabilin pa huwag kang mubarog sa kanang
pulong sa Dios, pagpadayon sa pagsibog sa unahan. Suwayan ka, pinagi sa pag-asinso nimo. Magpabilin ka ba sa imong unang gugma? Your first love is God's Word. God and His Word. Mao na imong gugma, unang gugma. Nakontestingan ka na, suwayan ka na mupabilin, pagbabagyo ka. Yan ang imong unang gugma. Then, kung mausob na ng imong mga priority, mayon ka dayon nga, sinso naman ko, okay na. Di sa akong mo Bible, di sa akong mo padayon sa akong spiritual momentum, kaya okay na, napildi. Hagba ka sa kanang momentum test, kasabot ka. Nga man yung gihisgutan man ni nato. Tungod kay they are the requirements o mga prerequisites to experience niya ining perfect happiness of God. Mao ni ang mga gikinahanglan nga atong agian. Kasabot ka ba? So, na sa imong pagdaog, okay, mananaog ka naman, i-presume na to nga you become a winner believer. Okay? Nilampos ka man, ning kanang na victorious ka man, nagmadinaugon ka man din, imong masinati ka ng imong pagkakontento, your contentment in the midst of sa mga pagdaot, pagkanang saway, sa paghukom, okay, all those mental attitude or kanang lingual sins, slander, bullying, criticizing, judging, all of those. In the midst niya na, kagihapoy contentment. See? In the midst sa pagdaot sa ubang mga tao nimo, done by people towards you, ang pagkakontento magpabilin. Kay bertud manguning contentment. It's a virtue. Ug ato nang maangkon, masinati sa diha nga, nakakabot na kita sa spiritual maturity stage. So, outside pressures of adversity requires Bible doctrine. Nanginahanglan og pulong sa Dios to prevent it nga kini mahimong internalize ingon nga stress. Ug ato mangingon nimo ang prinsipyo nga stress is optional, adversity is inevitable. Unsay buta sambot ang kanang pagduot o kanang unsa may Bisaya og stress, pagpiit ingnon na to. Ang pagpiit kapilian nimo, it's optional. Apan ang katalagman di na kalikayan. Stress is optional, adversity is inevitable. Now, dili ka makakinabuhi sa espirituhanong panginabuhi nga you are in stress. Dili. Nabito po'y musumpay nga prinsipyo nini. Stress is what you do to yourself. Mutuo ka ba niya na? There is truth niya na nga stress is what you do to yourself. Ikaw manggod ang imo magkabuton magigiagad. So, balik ko na kong prinsipyo nga, you cannot live the spiritual life in stress. In fact, ang labing tinuod, stress contradicts the plan of God. Supak. See? Supak ini sa plano sa Diyos. Now, so, sinati kita ingon nga mga Kristohanon o mga paglutos. Yes, expect that. Nalutuson kasi mo mga higala, mga kanang imo mga hinigugma mismo. You'll be persecuted.
Okay? Persecutions, ang paglutos nila. O persecutions include unjust treatment. Kanang di maayo nilang pagtagad nimo. Nga, unjust na, unfair. Now, why magtotoo ang exempted nga moatubang nining mga persecutions? Kitang tanan. So, kanang barugi na. No believer is exempted to face persecutions. So, mo ba ito ang ihatag ni mong ihimplo nga na imong co-worker nga mi labni o inunta misnat sa imong pitaka niya sa may mong buhaton. Fellow believer siya, believer. Niya, kalit na siya kawat sa imong pitaka diha ra bagyo sukod nga kwarta. So sa may mong buhaton. Well, tungod kay siya nakalapas man sa balaod sa gobyerno, divine establishment, kinahanglan nga imo siyang i-report ngadto sa pulis. Although, you don't have any anger towards imo ka masuko. Di ka kanang tinir o kasuko. You are just relaxed because you are contented. Kontento ka man. So, kanang maong believer na ni kawat sa imong pitaka, nakasupak man lagi siya sa laws of divine establishment o duha ang iyang gisupak. Laws of divine establishment, mga balaod sa gobyerno, o laws of volitional responsibility. You see? So, siya, manubang siya sa iyang gibuhat nga sayop o paglapas sa balaod. Sabot ka. So, akong hiingon ni mo kahapon sa itong pagtuon ini nga, unsa may mong makita sa katao nga professional. Maingon nato nga professional lagi na siya. Well, ang usa ka magtotoo, mao man itong isgutan, magtotoo. A believer is professional sa diha nga siya ana ay pagkalig-on, ingon nga magtotoo. Unsa may nagkapalig-on niya? Pulong sa Dios nga naa na diha sa iyang kalag, sa iyang kasing-kasing, sa iyang kalag mentality. Okay? Sa kardiya. Ang kardiya, K-A-R-D-I-A, kardiya, Greek word na. Kardiya, where ang English word came from cardiology, cardiac arrest, unsa pa. Diha nila kuha ka ng kardiya, K-A-R-D-I-A. Nya, sa pulong sa Diyos ang kardiya, mao kana ang mentality of a believer soul. Mentality. Pangunahon na diya. O anha diya mapundo ang pulong sa Diyos sa iyang pagtuon niini. So karon, ang magtotoo, matawag na to nga professional siya sa diha nga siya makita nimo nga makabarog na siya, lig-on kay ang iyang baruganan. Lig-on siya nga magtotoo tungod sa pulong sa Dios nga napundo na diha resident in his mentality, the kardiya sa iyang kalag. So, mao na nga ang usa ka magtotoo nga kanang nagabaton na siya sa iyang pagkamapaubsanon is grace orientation. Magasulti sa tugon des 2 Corinto 12:10 nga nagingon, when I am weak, then I am strong. Kita nimo? So, kita nga mga magtotoo are supposed to depend only on the Word of God, on the spiritual assets that God gave us. Mga divine provisions ba? We no longer depend on ourselves.
Kay human power man na. Tawhanon raman ang gahom. Inomdom ka. Kung when it comes to solving our problem, human solution is no solution. Prinsipyo po na. Ang tawhanong mga kasulbaran sa problema, dili na kasulbaran. The only kasulbaran, the only solution to our problem is the divine solution. Principle na in the Word of God. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Barugi na. So, we no longer depend on ourselves, which is the human power. Atong nato human power na. But we should depend on God's spiritual assets, divine provisions. Now, si Ginoong Jesucristo sa iyang unang pag-ani din sa kalibutan, First Advent, siya ra ang nakatuman sa royal law. Ano sa maning royal law? Well, kanang nag-ingon diya sa Ten Commandments nga, love your neighbor as yourself. Higugmaa ang imong silingan sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Royal law. Si Ginoong Jesucristo nakatuman niini. Now, what was the maximum incident nga diin ang atong Ginoong Jesucristo migamit o migamit nining royal law? Sa mga okasyon na. Well, when he cried out at the cross, sa iyang siyagit na dito sa samtang nagabitay na siya sa cross, My God, forgive them for they do not know what they are doing. Pasayloa sila. Huwa sila masayod sa ilang gibuhat. Now, okay. Sa diha nga mo, inunta mo, uswag kita, we progress in our spiritual life. We do not have any scale to find out kung asa naman ta sa atong kahimtang sa atong spiritualong pagkinabuhi. So, in other words, in English, when we progress in our spiritual life, we do not have any scale to find out where we are now in our spiritual life status. Mao na nga mo kanang tigbabaw na pod kining maong prinsipyo diyas pulong sa Dios nga ang kapaspason sa atong pagkat-on kinahanglan mulabaw pa sa kapaspason sa atong pagkalimot. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Prinsipyo po na. So, mao na nga si Pablo nag-ingon, I learn to be content. Nakakaton ako sa pagkakuntinto. Now, a believer has to pass. Kinahanglan siya mo pasar siya nining gitawag og providential preventive suffering. Kay sa iyang pagpasar niini, when he passes this so-called providential preventive suffering, iyang masinati ang spiritual autonomy. That's when he experiences the spiritual autonomy. So, mao na spiritual autonomy na nakay pagka-independyente, gawas nun ka na o kanang wala ka mag-agad sa tao, wala kay kanang saligan, pulong sa Diyos ra. So, when I am weak, then I am strong. Mao na giingon ni Pablo. Now, mao na nga kinahanglan atong tugutan ang pulong sa Diyos sa pag kanang tuyok-tuyok na sa atong panimuot. Allow Bible doctrine to circulate in our stream of consciousness. So, mao na nga kanang gikinahanglan ang atong
dili lang kay pagsagao, pag sil-sil na ni ining napulo ka mga kanang problem-solving devices nga gisangkap sa Dios kanato. Gisangkapan ra bagyutan ni ini. Sa kaniadtong wapang tanan nini ang gisangkap. Iyang gitagana, iyang giandam. He prepared all this in eternity past. 10 problem-solving devices. O ato ni lakbitan sa paghisgot. Ang nag-unag yun ini. Okay? Ang nag-unag yun ining 10 problem-solving devices sa Dios. Alang ka na to. Ang nag-una ini rebound. Pagsugid. Di na ito mo gamit sa pulong pagkumpisal. Pagsugid. Pag-angkon. Pag-admitir. Paghingalan. Okay? Kaya ang homologeo, the Greek word, means to name, to cite, to enumerate, to acknowledge, to admit. All those, these are synonyms. So rebound may nag-una nga problem-solving device, di ba? Solusyon ni, kasulbaran ni sa imong problema, sa imong spiritual life. Kung na kay sala nga tiner diya sa imong kalag, rebound it. Isugid ka na ngadto sa Dios. On say 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ayaw na nagkalimti. Sag-uha gina. Isil-sil diha sa imong kalag. So, ang nag-una nga problem-solving device is rebound. Okay? So, man mo i-rebound ni imong mga sala, then, wa na po kay sala. Limpyo na po ka. You are as good as God is good. Mao na principle diha. Wa ko moingon og you're as God as good. You are as good as God. No. Sayop na. Wa na, dili na mao. You are as good as God is good. Kung ikaw nakasugid na sa imong mga sala. So, ang mosunod nga problem-solving device is unsa? You are filled by God, the Holy Spirit. Feeling of the Holy Spirit. Onya, ang ikatulo, you are in fellowship with God na kay pakig-ambitay sa Dios. Ikaupat, give thanks for everything. Oh no, correction. Lain man ang principle diha. Ang ikaupat gyud give kaning grace orientation. Okay? Grace orientation. Okay? Unya ang ika-5 o ika-6 mao na ning gitawag og unsa? Kining personal love for God. Ang imong personal nga gugma ngadto sa Dios. Unya gisundan kana sa impersonal love for all mankind. The other name for that impersonal love is unsa? Kanang relaxed mental attitude. So, you have impersonal love for all mankind. And then, ang musunod, inner happiness na mo na. You are sharing the happiness of God. Ug ang ikasiyam, mauna ng unsa? Personal sense of destiny. Ug ang ika-10, the 10th problem-solving device is occupation with Christ. Okay? So, mauna ang napo ka mga kasulbaran sa mga suliran nga moabot sa itong kinabuhi ingon nga mga Kristiyanon. Now, I told you last time o kagahapon that the momentum testing ana siya ay warm-up exercise sama sa mga distresses, mga pagpiit,
persecutions, ang imong mga kanang tulisokon ka, kanang unsaning persecution. Well, murag nawala ko sa binisaya nini. You will be persecuted. Kanang gukdon ka ba? Okay? And then difficulties, mga kalisdanan. And then insults, mga insulto. Okay? Now, unsa may sekreto niini? Ibaw ka pag unsa sekreto niini? The secret to use nga imong gamiton niini, kung bahin niini, kadtong prinsipyo nga nag-ingon. O di kay prinsipyo, kanang pulong ni sa Dios. Nasuod naman ni sa Biblia. When I am weak, then am I strong. Now, ang pag-antos tuod, usa ka panalangin. Panalangin. Suffering is a blessing. Why? Because it is only during this stage of suffering that you can utilize God's divine assets. Nakasabot ka? Ang pag-antos, panalangin, tungod kay maora na'y panahon. That's the only stage, that's the only time nga the stage of suffering that you can utilize, magamit na nimo ang mga provision sa Dios, iyang mga pagsangkap. Ug sa diha nga ikaw mapasar niya ng maong pagsuway with flying colors, what do you think will you experience? Unsa man ang imong masinati? Panalangin. Nakasabot na ka. So, imong masinati ang panalangin sa diha nga kung kanang mulampos ka, magbandinaugon ka with flying colors, you will experience blessing. Ang spiritual momentum, mao ni kining atong pagbuylo sa atong Kristiyanong pagkinabuhi, mao ni kanang sa in English pa, spiritual momentum puts muscle to your stage of spiritual adulthood. Sa diha nga mopasar ka nining momentum test. See? You maintain kanang inner happiness plus H dinhi imong ma-maintain. Well, some believers live by trial and error. They don't trust God 100%. Nora ni kanang gisinati sa uban. In other words, it's a matter of choice. See? So na ay mga magtotoo nga live by trial and error. Ilang suwayan ba? Kaya waman sila pagsalig sa Diyos 100% wa. So kuwang pa ang ilang pagtuo. You see? Ang ilang faith. Kung sa gisulti yes, Romans 10:17. Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ni mo malig-on ka na imong pagtuo sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So, spiritual autonomy is a continuation of plus H. Mao ni makapadayon sa kanang sulod nun nga kalipay as a major problem-solving device. Abriher ko na imong Biblia de Hebrewanon 13:5. Hebrews chapter 13 verse 5. Ang siya gisulti diha. Okay. Masahon na to. Hebrews 13:5 says, keep your lives free from the love of money and be content with what you have, because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. Kita niyo? Pahilayo. Keep your lives free. Paglikay sa
gugma sa salapi o pagbaton o pagkakuntinto sa unsay anaan na diha nimo tungod kay ang Dios nagaingon dili ko ikaw biyaan, dili ko ikaw talikdan. Kinigod gikutlo ni gikan sa Deuteronomio 31:6. Unsa may gisulti diha? The love of money is the root of all kinds of evil. Now get this. Ang salapi wa ni kanang idisinyo alang sa kalipay, dili. Money was not designed for happiness. Contentment with what you have happiness in spiritual autonomy. Di man nina. Now, unsa man ang last phrase nining bersikulo? Never will I leave you, never will I forsake you. Na, kinsa may nagsaad niya na, ang Diyos. Mamakak ba ang Diyos? Nungka. God promised this long before you were born. Gisaad na niya. So, pakalayo, pakang matao ning kalibutan na. Now that you are a born again individual, na tao ka naman pag-usab, you still don't trust in God's promise? Ha? O paghihapon ka mo salig sa iyang saad? Mo na, it's a matter of choice gihapon. It's a matter of choice. Wa maugman, wa malig-on ka na imong pagtuo, imong pagsalig sa saad sa Diyos tungod kay putol-putol man ang imong pagtuon sa iyang pulong. It's not persistent, it's not consistent. You see? Iingon bitaw na muragod ni og sa kanang kahimtang sa panahon nga ingon og intermittent, putol-putol, bot pa sa bot nga dili permanente, usab-usab. So mo na nga kita gi manduan sa Dios. Maintain your positive attitude. Padayon. Liguna ka na. Aron ka makabarog. Now, ang Romans 14:22 adto ta sa Roma 14:22. Nag-ingon kini, the faith which you have it to yourself before God. Ang faith diha, ang Bible Doctrina. The faith which you have it to yourself before God. Blessed is the man who does not condemn himself by what he approves. No, kini, hisgot kini sa status quo sa maong magtotoo. Okay? Sa iyang pagbarog, sa iyang pagpabilin. This believer cannot be threatened by any criticism. Dili ni siya mahulga sa mga kanang saway tungod kay kini siya, he is right in spiritual adulthood. Example, ayaw gyud pag kanang appeal, do not join any group nga mo kanta sila who sings, because that's worldly. Kanang uban ba mo ingon, ayaw mo apil-apilan mga kanta-kanta kay kana kalibutano na. Husto ba na? Is that correct? You are guided by your conscience, husto? And your conscience, unsa man ang conscience? Well, Bisaya, tanlag man ang conscience. Dili magkonsensya, di man na Bisaya. So, conscience is tanlag. Now, unsa man ang tanlag? Mao ni ang norms and standards. Your conscience must be filled punon gyud na sa pulong sa Dios nga mo tuyok-tuyok na diha sa atong panimuot. So, dili na husto ka na mo yung kagayong apil ng mga kanta-kanta diha. Kay kalibutanon ka na. You have your conscience. But pasabot niya na. Now,
Adto ta sa 1 Peter chapter 3 verse 14. Nag-ingon kini. But even if you should suffer for what is right, you are blessed. Do not fear what they fear. Do not be frightened or troubled. Namo na. Okay, ito na yung padayon ugma. Okay? So ayaw sipyat yun sa pagsubay ni. Karon tuhog yun mo tanan ang mga buti pa sa pulong sa Dios. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya nga mong pagtuon sa imong pulong. Kini nga mong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat nini o Dios. Sayod kami nga imo na kininggiandam sa kanila tunga pang tanan. Usa karon niyama kami niining panahona imong kabubuton nga among pahimuslan kining imong mga pulong. Kini nga among gipangtun-an. Ang imong mga huna-huna, imong kabubuton, imong tuyo, imong plano, alang sa among kaayuhan. Salamat o Diyos. Ini mga butanga nga among nakatunan gikan sa imong mga pulong, nga among gi-absorb o nga among kining ipundo sa among kardiya. Aron mo kini ang among gamiton sa pagtagbo, confront sa bisag unsa mga katalagman, mga pagsuway, mga pagantos, pagpiit sa kinabuhi. Salamat o Diyos ni mga butanga nga di ay ma-maintain namo kining sulod nun nga kalipay sa diha nga kami makakabot niya ng among tumong ng pagkahamtong espirituhanon. Salamat o Diyos. Dasiga lang kami kanunay o Diyos sa pagpadayon, sa pagsibog sa unahan to advance in our spiritual life. Salamat ni ining higayuna. Dada kami pagbalik din ni ugma. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.